Hello, may hapon. May hapon usab nimo diha. Nana ko ipakunta na kay naghisgot mong ta o naghisgot mong ka o kining sa Psalms 150. Okay? Kung ang pakunta na ko is di bawal ba ang pagdayeg sa Ginoo sulod sa simbahan? Pero si Church of si SDA, asa man siya dapat nato madungog nga gadayeg siya sa Ginoo. Okay, ngani na quote nako ang Psalm 150 tungod kay nay nangutana ganina nganong ang SDA walay drum sa ilang sulod simbahan. So ako siyang gitubag nga sa Biblia wala tay mabasa nga naay drum sulod sa simbahan. Og ningon pagyud ko, kung naa may simbahan nga dunay drum sulod sa ilang simbahan, wala na sa Biblia. Dili ta pwede mo condemn kay ang Ginoo lang ang nahibalo sa tanan, no? Okay, so base sa Biblia, wala tay mabasa nga naay drum sulod sa simbahan. Base sa Biblia. Go ahead, Exxon. Padayon. Diskuta o pagdayeg sa Ginoo, asa man nato pwede dayigon ang Ginoo? Makaday ka bisag asa. Pwede ka makaday sulod sa imong kwarto. Kaya ang pagdayeg isun mao ang pagsimba. O ang pagsimba bisag asa. O ang pagsimba diha sa Espiritu. Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Mao ni gingon sa Biblia, Igsoon. Okay? 4:24. Nagingon. Ang Dios Espiritu, o ang nagsimba kaniya, kinahanglan man nagsimba diha sa Espiritu kamatuoran. So ang pagdaig mao ang pagsimba, Igsoon. O ang pagsimba, espiritual. Kaya nga naman, Diyos Espiritu. Sumusimba ka sa Espiritu sa kamatuoran. May drum man o wala, di kinahanglan ang pagsimba niya. Pero kung gusto kag na ay drum, Igsoon, walay drum sulod sa simbahan. Okay? Walay drum sulod simbahan din sa Biblia. Na ay drum gigamit, magsilibrar sila sa ilang kadaugan sa gubat, sa gibasa na ako ganina, walay problema. Mismo magani ang ubang eskwelahan sa Adventist na may drum, labi na sa gitawag nato nga part na sa ilang activities, na drum, na trumpet, o niya, magparid sila, mga pathfinder, master guide, uguman pa. Naana siya exon, pero wala sulod sa simbahan. Lahi ang simbahan, igsoon. Kay base sa Biblia, walay drum diha. Usmong ko, wala sad mag-condemn ang Seventh-day Adventist. Niadtong mga tao nga naay drum sulod sa simbahan, tuguti ang Dios mo'y Dios sa tanan. Siya ang kabalo mo hukom niya na. Padayon, Igsoon. So gibawal sa bagong kasabutan ang paggamit sa mga instrument. Wala man tay mabasa nga bawal kay ngano wa man magpractice ang mga Hudiyo ana. Gawas kung adunay practice mga Hudiyo unya dili maayo nga practice sumubawal ang Ginoo. Pero kay wa may nagpractice niya na wala may gikan sa Genesis ngadto sa Revelation wa tay nabasa nga kanang sanctuary, templo or tabernakulo na ay drum diya sulod. Gikan sa Old Testament, part sa Old Testament o dinhi sa tanan New Testament, wa tay mabasa nga kanang synagogue or sinagoga na drum diha sulod. O wa tay mabasa sa tanang mga katiguman sa mga apostoles nga naa sila drum. So siya kuno ang New Testament igsoon. Wa tay mabasa nga ang apostoles na ay drum diha sa ilang pagsimba. Ngano man nga mangita ta og nabay babasa nga gidili, nga wa man magpractice ang apostoles niya na. Kung wala mag-practice ang apostoles, wala na kinahanglan nga ipagawas pa ang word nga nganong gidili. Padayon, Igsoon. Pero kay naghisgot man tao Psalms 150. Okay? So wala na nagigamit ni ST karon. Wala na gamit ni? Ang paggamit sa mga instrument. Depende sa pagkagamit na ang eskwelahan sa SDA, nagamit niya na Igsoon. Okay? Pero tagaan tagag bersikulo Igsoon. Nga mismo kani katong nay mga panahon nga gigamit ang huni ni David nga mura og gikomentaryohan sa Amos. Atong basahon sa Amos kapitulo 6 bersikulo 5.
nga nagaawit sa mga alawiton nga walay hinungdan, dinuyogan sa huni sa mga violin, nagmunda alang sa ilang kogalingong mga tulunggon sa musika sama ni David. Ako nagtuig soon nga kini ang musika nga nahimo ni David dili to siya sala. Pero adunay mga sitwasyon nga dili proper nga pagkagamit. Kay na may mga kagamitan ang tanang butang igsoon. For example, mismo gani sa pagsimba. Pwede ka kaklap igsoon na mga part sa program sa sulod sa simbahan o gawa sa simbahan nga pwede ka makapakpak. Okay? For example, mga nasulod simbahan pero diha giheld ang graduation. Okay? Pwede ka kapakpak. Okay? So meaning to say, adunay mga butang nga kinahanglan proper nga pagkaagi. For example, karsonis. Ang karsonis sa babae igsoon dili pwede o dili maayo isulod sa simbahan. Okay? Pero wala magdili ang Biblia nga magkarsonis ka adto ka o merkado, adto kag divisoria o asa ka mo adto, wala nga ginidan. Pero dili maayo isulod sa simbahan labi na sa panahon sa worship sa Ginoo. Okay? So, samang paagi ang drum, walay dautan ana ang drum igsoon basta maayo pagkagamit. Pero kung isulod sa simbahan, wa tay mabasa sa Biblia nga isulod sa simbahan. Kung naamay nagsulod sa simbahan, dili lang santa mo condemn. Kaya ang Diyos ramay nahibalo sa motibo sa matag usa. Balik ka ni Migson. So, balaod 5 minutos na bilin ni Son. 5 minutos na bilin. So, balaod sa SDA karon, hindi mo gagamit itong mga instrument. Ang balaod sa SDA, wala mi maghukom. Pero general practice sa SDA, wala mi drum sulod sa simbahan. Anhi ka din sa Spoke. Ngay na ako may church pastor sa din sa Spoke. Wala mi drum. Ato ka sa Central Church sa Cagayan, walay drum. Tibuok dirhi nga sa Mindanao, dili ka kakita nga naay simbahan nga naay drum sa Seventh-day Adventist. Salamat, Igson. Pautahan ako. Gibawal ninyo or wala? Usbon ko, wala mi katungod sa pagbawal, wala kami katungod sa dili pagbawal, base lang sa Biblia. Mao nang gingon ako, kung base sa Biblia, wa tay nabasa nga naay drum sulod sa simbahan. Gikan sa Mateo ngadto sa Revelation sa New Testament times kay diha man ta kang Christ. Si Christ wa tay nakita nga sa ilang pagsimba nagamit si Christ og drums. Wa tay nabasa sa Biblia nga apostolit naggamit og drums. Mismo pa mga magtotoo nga dili mga disipulo wa tay nabasa sa nagamit drums. Gikan sa Mateo ngadto sa Revelation sa New Testament times, wa tay nabasa nga nagamit og drums. So mao ni atong basihanan igsoon. Pero yan, last na lang kay 4 minutes na rin nabilin. So, kanang sa Psalms 150, Pastor. Dili siya gamiton sa SDA. Kanang Psalms 150, gibasa nako karon, meaning to si gigamit na sa SDA ang Psalms 150. Pero gipasabot na mo kung unsay kagamitan sa Psalms 150. Ang Psalm 150 based on the context sa Psalms 150 o Psalms 149 kay usama na siya kasulat. Ang context mo ang gubat. Ako ba sa pagbalik aron na kuan. Psalm 150 mo na. Sibukan lang gamay sa Psalm 149. 3 minutos ang nabilin. 149 nagingon. Itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang mga baba og ang iyang espada nga duruhay sulab sa ilang kamot aron sa pagpanimalo sa mga nasod. So adunay gubat. Unya kay nagdaog man sila sa mga gubat, mo nang pag-abot ni Mos bersikulo 2, bersikulo 3, nagdaig sila sa Ginoo pero wala sila sulod sa simbahan. Pareha sa mga Pathfinder karon, sa mga Boy Scout, sa elementary, adunay selebrasyon. For example, intramurals, example, Foundation Day, dili sayop magamit og drums. Pero ang akong gingon, wa tay mabasa sa Biblia nga ang drums isulod sa simbahan. Kung naamay nagsulod sa drums, sulod sa simbahan, dili sad mi pwede mo kondinar. Pero kung sundon na itong Biblia, walay drum, sulod sa simbahan, gikan sa Genesis, ngadto sa pinadayag. Dagan salamat igsoon, 2 minutos ang nabilin.